بالله العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. قال الله عز وجل سبحانه وتعالى عما يشركون وقال ربكم ادعوني استجب لكم. وقال أيضا وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Pagusena bersih. Dan yang kedua di mana ayat abitir Allah sa Quran. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Pitero o kananiyo apang ni kanurun kadrimaanian. Ay mana niyan? Nasuli Allah emirdir. Ud'uni pangni kanurahan tu Allah astajib lakum katarima anak ni sobang ninyo. So kapamang ko Allah na inisyo Allah. Pagkababayaan Allah so orip niya na bae udina dato atarang ni ko Allah ama kapapanadin ko Allah. Makapapanadin ko Allah. Na pagkababayaan Allah so orip niya analin makapapanadin ko Allah. Na ay ipagkagwin na orip niyan na sa orip niyan na makapapanadin ko datarian ang manusia. Na nabapangilawi Allah, nabuya akong kay Allah, relay akong kay Allah, pakatabat akong kay Allah, rizki akong kay Allah. Kasi ipapanganip pa na kapatid natin nagari, na ako na mabubulsan na kasana. Pati kaya akong kauna, miyagasta ka. Ino ka di pamanganip ko, papanganip nga sigap ni pamanganip sa isap na tarang ni. Ini nga pupungan yan, natarang ni panay, hindi ka pupungan niya kung pupungan yan. Oh, pendirikan kasih ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, so mga pangni na penterimaan langun, terimaan langun. Agi irakwan na adma po pagkatoon amranaw, o di dasala ko kumranaw tabiya, ayak kabayayan na so pangnin na ayan na kabayan na maulugun din marasin. At iya yang maknanya negara pagkuha sa bangko, akuha kau sa pirang nada ang kapag-filled of sakaratasya. Kapag kapag sa mga sabang kuha na kuno pera ka man sana, biya mo niyo na piniriran ka magumugana di, dan ang kapag-filled of sakaratasya. Nadataraya, ayaw mana niyan, na pengenikah wallah, na kainangan na adna pag kita naka. So Nabi, nami alin niyan. So tiga sopan ni dapat terima andin benar sopateru oh Allah apang ni kanura kana terima nakan na telu tugu Nabi apa keentapan apang ni ka terima paganerun na imma yudakhiru lahu fil akhirah imma yu'ajjilahu fid dunya paganerun na sopan ni ka na dere mana nena penterimaannya begini nak apa dunia. Apa ada pernah materwan mereka na basta pernyataan ka nagkatarima. Insyaallah na pernyataan ayam maananian na umyukswallah na mapitana seminar ako sa Sahara na udah ka maka seminar na terima din wallah amya ka seminar ka. Ya ka seminar ka. O ayam pernah ayam maananian kakalinder ka. Kailangan naman ng life tanu, hayat tanu, yang hayat dia kaya kabiya tanu na taguan tanu sa maratib. Ay tero na maratib na taguan tanu sa mga oras sa schedule. Kati asoy bati kanon sa Quran. Isa surat ka asimingan sa Maghrib, tama sa dipagbangan susubo, Aisha. Kati asoy pamana ipanasbika kanon kasimingan si amanan niya na Maghrib, tama sa di mama sa Aisha. Kati aso ay amanan niya na dia kanisya dia kung mga watakan na si misterakan. Oy, katya so kapag pamisitayakan ako mga tunganayakan, mga ginawayakan, katya so pamipiyakan no, katya so seminarakan no, na kung ma-arrangement ka na, akatagon sa maratib, so pabibiyag ka, natugon wallah so kabara ka takapagitaw ka dunia.
Oh, kenapa? No, ate chef suruh yang nak no. Ayang mga pupugarin siya nakapupurang laka. O di nakatya so pamana kap mga kasami kita ni alam na bali niyan. O pamana kailangan natabi ka sa marati so hayat ka, life ka, kawiyawiyag ka sa dunia. Nah, dia mga arifan Allah. Nah, sama na to. Nah, igiram yan ni kakwala na sopanganin ka na ada na pagkiumaon sa dunia. Aduh, ino ko ba siya mabawata? Ino kaya makapunta sa hafid, alim, o di na maestra, o di na engineer, attorney, o ay doktor. Nagyas iko kaya sagad ka sangga mga highway. Namiyabati ka kung mga streamer, mga tarpaulin. Ayaw mga ano niya na alim, fulan, doktor, fulan, o di na attorney, fulan, o di na engineer, fulan. Na minik kedua pamikiran na ka, amya ka punit ka, insya Allah, na umbawa ta kumabusama ma, o di na babay, na pakapagalim na nga, pakapagalimat na nga, pakapagataon na nga, pakapagatorni na nga. Nasabusam, iya punit ka, nakinipatan na nga ng utan niya ka, ano kang bawa ta sa attorney, alim, engineer, maestra, natigin ng mga diya yun, inuwa ka na yung kiswa mga day. Nasabab sa miyong nakuniata ka, amya paniata ka. O toa, na din amya panganing Allah. Nah, ulian yan. Ikadua, apagkaantapan o panganitan o aterima, na imma yudakhiru lahu fil akhirah. Na miya tarima so panganing ka, na so ikadun, na si miya tampar sa anuman akyama. Ini nga tato lang anak. Apa pengira kaya Allah na lang ulang no kama pi anak no kudunya na pagana karang na pi ada biada mungsa ano na mauri ang asin dito ame kada biada mungsa ano na mauri na sindita kada ati tomat arwap manalangag arwap mapumangane do mga dani na paano to ni mo ko surga pagili na kasano na mauri na man siya nagtutuluda mo naraka pengira raka nawata kulay o manakara ni gagawin nas kay tipo sa naraka. Tiga babuwatay na kulay. Ayaw mo di ka nagpangasorga. Nasa timan na mapia. Nahuya kung kumapia ka. Natigi na ako siya maka. Di ka sagam ka sa timan na mapia. Kumapia ka. Kami ako nasa kanina yung lupo na raka. Nasumakan ng kaswaman ka. Katalo. Apag kagawa ko pang ni. Na imma yakfa an zunubak. An zunubik. Na so pangnin ka. Na miya tarima. Na si imya ka agaw manulusan ka. Wana lusang ka, namiyata ni masapangin ka, narinilaan ka, wallah. Mana talo apa kebagian anu ngan dunia, kaduna anu ngan mori, katalo nasulusan ka, namiyapa nasulusan ka. Auto dinan, digap ke discourage. Au mga nina tegay no buwe din na papangan niya kung na dubo kaya ka na bagulo. Paman na siya pag naman nakuluga po sa langit. At tigay ala na puya kung sa sati manawala ya talukan na. Naimatulog no pamakulog na natalukan na. Nomolog ko, di kaya tabunan. O tuwa, so pupakanda kay ka. Na dia ko ni adab sa kapamang ni. Dia ko ni kapaman nakakatarima ko pang ni adab doa o asbabul al-ijaba. Ayaw man na adab na ukit-ukit akan dua. Gapangay mabuha, inu na matarima sa panganin ka, ada ka pisang kaya protokol yan. Aray, baka tataling man ako siya daw. Bordo. Makna niya na paman na dang ako isang protokol yan. Protokol is protokol. Tuwa, siya sa nga na mo rin na ada protokol yan. Kapag ka kaya makasulga sa surga, hindi ka mo isang protokol. Nanto protokol ano nga na mo rin. Akang pakasulga ka, napaganero, nadaan ka patay. Ape ka na amala ka, ape ka babarasimang ka, napakapakasulga, hindi ka matay. Nako na paman na benang-benang kami kasurga na matay. Kenapa na ba tiga ha? Na ba dito na magagataw ko din. Namiyapay na nakabud. Kaya pa ka narakaka. Koto, ay mana niya, naaya protokol na nga kasurga, nadang kapatay. Nakanama na ba nga po yung mga niya kapatingan? Adi nga di pa magbabayabay. Ya Allah, natiwas akong kaden. Nanubuhan mo bera ka mau siya. Siya tagadan may libuan na ito, kabi ka sa surga ka. Amatay ka. Kasi nga, pangabatulong ka siya nga benung ka. Namatay mo loob, mabaya ka. Ayaw man na niyan, nadiga pa ka mga pagpangani, kabubera ka sa mo. Diyanan. Kada apa ka surga, o di ka matay. Ayaw barat yan, nadataro karabaw. So karabaw, nading kakis na so karabaw, sa taman sa di matay. Di nagkasumbali. Nakunakuha nga mo, tasati man na karabaw, natingnan na kakukawada pa na masumalit. Takong tudong ko na.
Anjay kau untuk dunia na. Begini nak apa so talo kata mana dunia gerna. Na ayah kaki sudah ko karabau, na ada nak kesumba dia anak petai. Na matai, na pangin na pulang aden. Na ada teranan. Ayah kapa ka surga ka, na paganda protokol, na ayah mana ni na ada angka petai. Kedua, na ada angka petai betul Allah. Ketiga, na penuatan nak Allah. Jadi ada bukan dua. Bagaimana? Kita kan dua wal asbabul ijabah. Nagu kesababan na kaget terima ko panganika. Na kita kasih. Bagaimana? Na pendua ka. Na al-ikhlasu lillah. Na pendua kana ikhlas ku Allah. Para ku Allah. Ayat mana al-ikhlas? Na peniniat kapia-pia. Begikhlas ya Allah. Ya Allah. Dia tu diga bagai bakal di dua, tadi kan di magistori aku singkar mangga. Ya Allah. Yang apa mau kau? Gitu ke bah? Jangan makan bagi kelas ya. Tadi kan penin dua, tadi kan di mante kotibia. Ya Allah. Ini di petuatian yang ada di mana? Jadi juga pakai kehilangan ikhlas. Pakai anta pangkasuniat kasih ke Allah. Biasa bukan mana lo? Bagaimana kalau kita nak kasih mata anak di dua lima, anak di lima magistoria. Nangiro sumamina Rabbana faghfir lana. Napigiro sila na buat buat kata di magistoria. Amin. Tadi ini kamu dengan sama ni tak? Dan ini dua suara imam. Takabbal minna. Amin. Nami kamu demi hari basu imam. Abang yang kagak wakadna nami napaka naraka kamingka. Dua kata wa amin. Miawai mau tahan. Agi dikana makan ini ada ikhlas kasih ku Allah. Dia beberapa orang. Nah dia bagaimana ikhlas kamada kelaya. Kedua ada bukan dua apa teriman wallah aku suka teriman yanun. Na ayyabda'a ayyahmadallah ayyahmadallah wa thana alayhi thumma bis-salam 'ala an-nabi wa yakhtimu bizalik. Na kedua ada bukan dua aku kata terima ko panganika. Na ada angka apa lagi pun ko pambentugan ka wallah. Alhamdulillah. Atau pakai di tubuh. Alhamdulillah wassana alaih. Nadi ka dipupuru-puru Allah. Atau nadi ka dipupuru-puru Allah. Nadi ka ta amana na puru Allah. Alhamdulillah. Karena nakana rakian subantuga nagu kadatu. Dengan dipupuri-puri Allah. Wassana alaih thumma bis-salatu 'ala an-nabi. Nafsana wa tingkas nabi. Maka giraw ka alhamdulillah. Nagiraw ka man Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kaditi ada bahkan dua nagu pakai terima ko pangni. Wa yakhtimu bizalik. Na amay ka pagi masad nakap masuduan ka. Nada nakap mana pudi wallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Na salawat tingap man nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa amay ka pangni ka nabangan dia ring. Ya Allah. Beliau ada juga terjadi hubungan. Sino apa yang kaya? Dede yang nakasopan na naka. At kira na kailangan nakabubigi ka ng mga mamanad ang kadi pamakakariri, dada ang kadi makapagalibot ha. Ada nakakili si ka ng mga mapipya ginawa niya. Ang may ka dengan pakapita, dada nga panapakagabiha. Bagang yan. Dalaburo ni kira si ka ng mga mailing ang mga aduh, abihin, napudi na ka pa na, aduh, abihin, abihan naman nos. Lagi di buksa yang ngirungin nama papelasta. Nagkapagya kaya di panganin sa sagi ko. Tapang yung mga ikarumang ka, ito para makan ada buntalian. Ino ka na mapengaruma. Nakuno pera ka sa matang ano yun yung pakan patoa. Tinapag ino ka sa kawan na ka, yatay mo siya. Ino mo kabayo ba na buntalan. Tadi ada nakapagebentuk syukad na nasa dawating ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khatlu adab ko kandu'a nagu kagaterimong. Na al-zismu fi du'a'i wal yaqin bil ijabah. Inauna pakatata na ang kadin ko pusuka. Nagu pagi yakin kadin aso panganing kana terimaan din. Pamana aso panganing kana pakatana ang kapusuka. Sa pagi yakin kadin aso panganing kana terimaan din. O puno may tuwa kasi sangkaw no pamikiran ka. Ya Allah, wisin yang matarima. Natunggu dengan pengen kabias kapan tadi nggak mata tarima. Oh, basta pengen nggak natengen nggak kaposoka. Ya Allah, na pipikiran kadina terimaan wallah. So pengen ka, na insyaallah na terimaan wallah. Pada nasa ada bahkan doa. Kapat.
Ikhapata ayam makna niyan na ada sampai akan dua. Oi. Agi yang kekesi penagi panuruk yang ate beli ini yang ada bisa pulurong nagi atinian nagi nakakabel. Oh, ayah ikhasabulu. Ikhasabulu. Kiaran hutan dan watanto. Ada apa namanya ikhasabulu. Kau tahu dia agi detail so sekidulah nama. Kaya namanya maroni. Agi siya kaya kuda mengenang ini di mana mana yang tahu. Oh, apa tuh? Ayah ikapat Akak terima aku bangni aku ada bahkan doa nahudurul qalb doa. Ada ternama tapi tirutan pagi. Ayah maknanya na berkadar pa anak pia berka muayan nak pia sopanganing ka pupuso pa puding kadikan doa. Kalima la yasalu illa Allah wahda. Nada abang kapu penganian na inun tabs wallahi syaisa. Allahu akbar. Sa mga sahaba nagira na pumasaniram o pumasirang miyalu sa hayatul sahaba na pumasasirang sa timos na dahil sila na pangiraw ya Allah na bagi kami kasatimos ya Allah na makapamangni sa nagwala na panudug nila sa pirakiran ino to nagidiyo ko takapag kababairan adi na nikapangituan ko Allah subhanahu wa ta'ala na salantanon na pwesya kung wad nang isaliyan na timos ka akatya si bida karaka matang wala kadibuwa kami bida karaka daun yang dua urusannya, ada misalnya buruna, biar diri suruh magat usah. Tapi agak kira nara ini bedi, nara demu suruh jalan. Nanti kan yang pemasa nak apa nak beli saya ini nak pernah cok. Kau tu ayam mana dalam nak pengedapak nak ayam mana nian pengnikah wallah, nak dah apa nian nak kainun tabus wallah isaisa. Ku anunang kanan akapangampita. Anak keto nak kain peniman tu abaras sambayang. Pepengempit niyan soya mananian na tatagi kornian. Ana miyan nagakana basta miyan nagakana na alim anto na tiyini ko kumano kapan nagiko sa salakaw. Tiga na kunita tatagi kornian. Badi di basa mitagi kornian. Amano tagadi jaga sto. Oh natigin na kana alim. Ay pagisimir kana ay tatagi kornian mga tekbala. Moto ayaw lunia na kuda na lawasyan na lawasatawa na mag-iikog sa ikuga kuda tekbalang mga jinutuman mga jin na basta ada na aayaman na ka jin na ana aayaman na ka atono na ana aayaman na ka mga iblis lang na di kailay aayaman na ka tatagi koron ka na ubara amal ka ading ka iba na la in asyrakta la yahbatan amaluk na miya bina sa suwaman ka na miya padaka bantuan na ka mga tao kami ang malalabis Katiya pia dengan nakapang ilay sa koris. Malagi simya ke ilay sa koris, hubang ilay sa koris, nalangon haram. Man ata arafa, fa'asaddaqahu mimma yakul, lam tuqbil amaluhu 40 yawma. Sa dentug na bisa tao, asung ko paririmar, na makiprimaron, na paratian niya suni primar no primar, aparimar, na dikatari masuk aman nakakasulo 40 Gadi tuan-tuan dari scouting. Allahu Akbar. Dum semata gua mutu aman ka. Allahu Akbar. Inu mabi paririmar. Matang wala ka sa paririmar. Na dinian teruni karataan ko risa ka. Katina kana ruwa day pelele piarahan. Napamantog na kanakan matalong ibo. Naunin mabida sa oris ka na sumisinga. Mata na bayala biya na oris ka. Ana ma ay punya ke oris na. Naman mo po mga kaposoan. Hindi na tunan ni koresan. Ay mata na. Koto suga betali na talukan din na awalay. Koto suga hiya trapon. Koto yung mga lopon. Koto yung mga kabaro na mga katago sa bulaw na butan. Koto yung mga alimon, mga doktora, mga mata apa matatago siya nga koreska. Nawama po dulu tinabo pakata sa 3,000 na sana ka na. O may mabuhay na minigay sa awalay ka din pangilabok. Akhirnya na siya na sa koresya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakapan ako tuwanan amya kalala. Ini pangingilesya ko rin ka ba niyang tiri? Ate, di na siya kayo ni Patoy. Di na siya kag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 
kan ada bapak niat petua menung. Atang wallah kan dikon mai umur madu dengan apa lama.
Nya kaysa dadeng na miadogi gitu. Oh, na jadi preparian. Tina ayat meminuma sakaya apita ka adna pirahon na mapuro amama aporo tibu amalay mata. Oman gumiro saya gitu amapuro mama na suma pepegela gitu na tingnas kanyan. Datarian. Aporo tibu tigil adian. Mana mata dia nandan. Oh, mato so beta kay na kuminon na karangi. Ako teribu amya pero. Sudah amak nanya nak bergerak kapal rat. La ilaha illallah. Tadian syafana no. Khadua mabo akapetamrano na dia kay akatoro samano. Ada belum ketu naga disimbayang apa tatahajud na tomotoro samano kaya. Dinantiin mamata no benih benar apa beno. Kaysa sengya kana na manok kana binaningi toka, binaningi yolo, binaningi ae, binaningi paga, binaningi papa, binaningi mata ka pengidam sahipa. Napopuna natiin matay, namiyati ako bago. Allahu akbar, rukun mata tang sunia manian. Kena abadi ke pakai sokapan ro sa manok. Api adaw na manok sa sadukay na ito ro ka manok. Kana buto marata asara dingi keta ay totoro ba atatabi siya na haramoto. Dina no, ikadu din ni manutaron iningatan. Na, ikatlo, away ama kapupun na ko turun siya tao, na diyang kanan nakapamagana sa ligaylay. Sumang lokstano, na sumang ulama, tanong, kakana ba piyakara to mga ulama, so kapakasya sa daka ako miyatay. Na udiya ginawang ka. Kasusunod ni Miteron, tasaddaqo ampusakum wa amwatukum walau bisyurbatil ma. Pakasisadakaan niyo ito Nabi, so ginawa niyo, ang gusto niya materkano, sa apya isa-isa kabasawai. Waya kaya tinag pamilya na ino ka, pagpamagana sa pulawir ka, lango na petibo, kaya maaka, karumang ka, kaya niyat ka, na dito ni sada ka, ang kota pamilya nga miyatay, na tungun na utala sa balas, kaya pagilin wala na niyat. Kaya nusa ka na diya kaya ama sa sasara ni mato ka madudua. Paana pabakakan, ana di pabakakan, na sa ka na kinapate, so sa ka nung kating mga alim, na ayamanan niya, na dabarakan siya marata sa kanadua. Dabarakan siya marata. Waya mabuang kapitya kito na pabakakan siya tao, manip timuro na pabakakan, na di nga dito ni nakaragyan ano to. Asara na niya na sada ko miyatay kiran. Na waya mabuang kapitya kito, na di na pabakakan siya tao, dahil nakakan, asara binan na mo na miyapasan, na di nga tutulik ha. Di nga pa na paginawa, bugil-bugil na nakakuha sa tabang. Dada ba kiran meda, nabang mabuka ba ang katabang. Ang siya magiraw. Pwede naman tingas wala kapabakatabang pa. Nasa kanan, deta-deta lang niya. So nakakangwa na miya teron, adi ni gawin na naguda kakan, nanamura ka na deta. Asa ka niya ulaw-ulangan, na mako ko, inibitar na ka na ko kapapatian ang kagan ako, napaggan ako, na mako ko kapapatian ang kagan, na di ko kan. Iba ka kanina. Mata mo ako, natumutang na rin, minawan na, dako man na rin, makakanari. Tumubo ko lumato na ako. Oh, di ata na kasasabuti eh, ang masuswatan ni Manto. Adi ang mga korepon mo Allah. Ayaw ba na niya, nato na pon? Kana ba manataso ka pakasyadaka kumiyatay? Aya haram na ubang ka pakasyadaka, so miyatay ka, o di napsyadaka ka, na aya pagambit na ka na langon na miyamati, adikilay, na syirkul akbar, kapan ako tuamala. Di na submetun o mga lokstalo sa kapamagarwa. Alam mo ka-arwa ka pa na, mayroong word pa. Kana ba arwa? Ka-arwa. Kapamagarwa. Ay man na kapamagarwa, napakapsisa dengan sa mga niyawa. Nagis katano na arwa. Sumbaw sa mga lokstano, tamam ni man ito na anong pinapkibal sa tabi yun. Apya so do, nayakapkibal siya na ko, do na ba. Tama ni man ito. So wala do, na wala ba. Ya bago mapkibal sa mga lokstano, kung siya bagin, kung doon pamaganan, na so ba'do kong ba'da, na siya na ba'abo kong ba'ba. Lagi di siya na pamaganan, bin man ito niya kaswatan. Na kana, abo manata, so kapakasya na kumiyatay. Aya haram, na ba aya pagana na kana sudikaylay. O atin sa kiuning. Na nga, so tigtanong na siya ito kung mga napada pipirakan, batuitan, anar ko nung nakan, nako, dapat matay, napakailayakan, benda niya nga ko kung mga pipirakan, ang tabatuitan, na si isa puro-puro, natatagol sa kiuningu, aya padagi na mga etalog, ay napagkatan man na mga Germania, so kalwa Germania, napakasisiyapan siya mga urakaman, nasisa di dalam, namamis siya.
Saya kedua kandena. Nah saya katelong kandena na mga prutasa. Na si isalas kandena na mga piar na mano o dinabakas na. Na ayap tiluan nila na sumya matay. Na duti karatayan. Mga arwok na katya syukniyo na miya natadad na kangkano. Na ilay tabu na dokin ita arwak ka ba miya kauma. Uway. Benamede ka arwak kami ang makapanik ka. Kapag makabod mapainan. Apianan man ka sa mga arwak ka mga arwak nang gagamaw kano doon. Kakatya syukniyo akan duriame na miya makapanik kami elenga na mga working didi. Matang walo kita naman makambang ko siya katalo. Na ilang abuang kaya papanalo sa kwan, na ilang abuang kaya pianalo na arwak, na ilang abuang inatkera na kada miya lebaton. Na ilang abu kaya ko miya na so minato. Sa kinumbal biso ayab siya arwak na so miya nat. Duty ka pa na ko to. Na ubang ano kenduri, apa siya ka, ayab ko ni na so pagkailay. Tuloy kami ni. Akong talaga namin. Asan digin na ako. Ayaw maano niyan, na uwaya pag-imbitar na ka, na sosyerengan na ka, tunganayin ka, na ayaw po na pitiro nabi, na khairul walima, yadu'u al-fuqara, wa syarul walima, yadu'u al-agniya. Ayaw tulo nabi, amya kapi-api akakakanduri, na daan na kaunay mimbitar sa mga pobre. Daan na kaunay sa mga pobre. Ubaan na tunganayin ka pobre, na daan na ka-priority. Ubaan na syerengan na ka pobre, na ayaw ka pa siyungay, ayaw maano niyan, na kenduri. Kaya tungo nabi amya karata-rata akakenuri na ayaw puguna na kanasuan ng mga rakyan na piyakalipatan na kaso mga pobre. Ay dapat tagay manto sa nga masay manto. Ayaw puguna na kanasuan ng mga oosug. Naso pakaagatan sa umos sa di pakakantabieta na inaw na pakalilipatan. Ay dapat takaw tabi-tabi panabi ako. Adiyang kaya padaka-arabi gamiya kamba kuwet. Sa kaya tidaway sa sitsa marawi na din makasnay sa manuka pinirito na ay dapat takaw mo ayang kami ang bitar. Amatang walay panayin na takaw na manuka ini yang kaya tuwa pedataka. Ay penapiyakakan ako na pakan 5,000 na din makasnay sa manuka pinirito. Mayaw, atang walo di tama sa ito lalo din ang panamalaman. Nini kan natang nakatayakan. Sobrang sa sirangan na tama sa ito na ini. Wala namin nilabot ng natulan. Kami alam na kapan. Kaya panakatawan ng masapo. Na di kami akakwasa bala sa miya kalala kami ang buhay ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pero siya na kanugawin ni, nauna mga tuwan mabu, suman sa mga dokstano, na ad mabugal bagiran na makatutuman. Igrawa na, so, tuwan. So, imam, imbal, pangunutangan sa mga maamam kao, tama ni matun adun. Dahil buman na kaya pakarataw na mutaka, pero watibiran na siya nita ko lang ako. Dito buman ay karatayan. Andi ni kailangan ko binaning nga bagas, binaning sosyo, binaning ang pansyo sa do. Daw binaning, tingnan miya bututan mo. Daw siya na magpipilin. Mawatip dan. Anda pengolong niya tawa ka pipipilin kapkay mo siya ulan. Pero watip siya na pengulong siya di siya nimbakin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nami kadung-kadung siya illallah, illallah. Nami kadung ilpa. Na diti pengolong pun mabusya tawa ka. Diti kaya pangaratayan. Oh ay, apa ka syukra. Na malong nanti ako siya. Na orang yan. Na aya ikhanam ada udina okito-kita kan doa. Na admun doa ala ahl. Inauna pepengenika na pepegepedang kau sa mga pamilyang ka. Pegedang sa mga pamilyang ka. Ya Allah, rilay akong ka ya Allah. Ya Allah, rilay karakan sumbala alo kesakan ya Allah. Rilay karakan ya Allah sukar makan. So mga wataakan ya Allah na po ang kasiran ng mga pipiya. Kasangkapan ng kasiran ko agama. Kenapa ayaw ko pagpapasan ka mabuna dia ginawa kami ang buhay ka. Baka nang pagirawa ya Allah na apa ni pengendingan ada tarapun masasabi de ya Allah na yang karumah nami Allah bosya baka papatay na kerantan na gumama bede matang wala ka pembeling umakati po. Agi naman na dinanimi pagsatan tani mi sekara mga bube do pun makabugri kanan yang makapito ginamyaki. Allahu Akbar. Tini nga pagpunganin ko Allah amal dunggo murena Indonesia git enomia dok sapon raka. Adi ka pugnatin ya raka pansaka ka dia dan mabuh teng naka kamu umang kadin. Nauna benar na mo nauna man yang mana ini kan dok sia naka puguman ini raka. Allahu Akbar. No dia ni pagpunganin nga kata ko murian. Kadianan aya eka pito.
ada bukan doa nagu ka terima aku pangni na diam ko to aya makna niyanna ad khaftu as-sawta bid-du'a baina al-muqafatain wal jahr. Na igira ko na pendua ka na pagletan dipman matanu na dipman masolan. Igira askabua atau igira askabua sana ko digira nga mga imam, mga alim, apyangan dua, apa pagatan ni ka anyo pagkaduyo. Na igira askabu na pagletan o matanu agu masolan. Dipman na matanu batanto. Bapa mana minta hajud kan adiga di dua dapat kata tanu guna ka. Ya Allah, rilaya kong kadan. Karena mau marahkan itu lo tu adiga di menalis. Paman naso batang. Kenapa mano ba minyak itu adin ken. Abaga di panamu temu. Paman naso batang. Ab kedek pia-pia tangilang ka. Oto, nah eka wadu adab bukan dua nagu pakai tarimon. Nah al-i'tiraf az-zamb wal-istighfar wal-istighfar. Nah kainangan na kato kawan kasunsan ka. Nagu jika dibagi istighfar. Ya Allah, ba'ana dusakan ya Allah, narila anak karakan ya Allah. Ma qaddamtu wa ma akhartu. Ya Allah, miyauna adusakan malam itu adusakan ya Allah narila akong kay Allah. Ya Allah, na kailangan na napagpadan ka ng kupanganin ka, kaada ba na siya dua, nakagatarima ako panganin ka, wallah. Ayaw ko na ika siya, akagatarima ako panganin, nag-ukita ka doa, na at-tadarro, wal-khusu, wal-ragaba, wal-rahiba. Ayaw maana niya, na basta apong ni ka, wallah, na kailangan ng mga limbabang ka, wallah. Na pagkailin ka, wallah, ama alaka ka. Na punubang ako kuwak man nakatagas siya. Nayala, bako nga di tibagi. Nakan na to ni mapipikir ka. Naharapan na kailangan na, pakalaman na makangka, sopo-sopo ka. Pag mga piningasutwa na ka, papadanan sa adab akan doa, na kung pagkatarima ko pang ni. Ikasapulo, istiqbalul qibla, na aada po ka sa depan. Igiras kamu, na aada po ka sa depan. Amin ka po ni kakwala, na ada pakasa sa depan. Diti ada baka dua, nagupada kagetarima ko pang ni. Ikasapulo aguisa. Ada bukan doa, nagukagetarima ako pang ni. Na raf'ul yadaini fi du'a. Raf'ul yadaini fi du'a. Na syoke puruun o lima. Syoke puruun o lima. Koto, ayaw makna niyan, na syoke puruun o lima. Lagi ano mago pagkanagyo at yan na dakong gulaw-law nabi o ba miyamang ni puro yan Suleimanian miya kada-kada na hadith ay bitero o nabi akatero hal Allah sa hadith Qudsi natina inna Allah ta'ala yastahi min abdihi ay yarfa'a yadayhi ay yuradda ilayhi sifra. Mata'ana tugu nabi apiter wallah aipagkaya din wallah sa ori paniyan aipuruya na lima niya namang ni wallah abun pakakasya wallah sa panganinyan na bada matarima di dalil na ya patatago pun sa kitab apa dah kakaterima ko kapangani kadua na ada ba kapangani na puru solima na ada mana dalil dua ti mana dalil dua ada dalil adia ka akipupuro ko lima. Nah, bagi yang untuk mana pedaka yang pitnya na dinna na dengan untuk totoleka secara kapan mabu. Ayo sudah ubang apa ngarata seorang pedakaan mana dalilian. Tadi pemerintah ya Allah. Apa namanya nga adin dua na paman nak gumi-gumi kau gumi giraw siya. Ina ko nanap kay na taubat. Nama dapat na dinu na dataraya. Tadi tinggal dengan kami mga sobra nuto. No, na mias batan uruna. Nah, ikasapulu agu dua adab bukan doa. Nabu suka terima doa. Na al-wudu qabla doa in tayassara. Yassara. Ayam mana niyan? Na da ka pagabda, da ka pagmakan dua, na da ka pagabdas. Uban na pungin na Allah. Na makapagabdas ka, paguna da ka pagmakan dua, umabu o ayam mana niyan na galwagan ka. Da sakit ka, da magdam ka, mapis papakapagabdas ka, mapis sudah papagabdas ka, ada ngapagabdas. Upama kaya manan na anamayaw ka, o di na di makukondisyon na ginawa ka, kasakit ka suwi, na pamenika ka wallah, na miya pakai penandua ka ada pena abdas ka. Sabutan na. Nah,
Khasabulu aku telu ada ko kapang ni. Naku pakai terima kapang ni. Na alla yu'tada fi du'a. Na dingka pemaka syubra asu kapang ni. Dingka pemaka syubra. Paman tadi syubra ibaratnya nak pengini asatra. Ya Allah, bagi aku kasatra kama piarakan namanya pasad. Ayat pemaka syubra. Na bertiga ya Allah, bagi aku kasatra kama pi manubila. Mapia pani tair, mapia pani kelaj, mapia pani makina, mapia pani pagalungan. Mia kasyubra, na ikirra kita tu Allah dinang kebabayaan. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Mata ana Allah na dinian kebabayaan sa mga tao ang mga malawani. Na tafsiran ng mga ulama na mga malawani ikapamangan ni apa makasyubra akapul panganiran. Apa makasyubra sa panganiran. Dan itu mapia. Mia kapia man udah nak kata nak doa, napia bungo ta doa. Rabbana atina fid dunya hasana. Udah kata nak doa. Kadiga pakai moros na dibi kata nak pakai dibi ngadin wo. Wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Atau di mana tu? Rabbana karena nami atina bagi kami engkau fid dunia kiko dunia hasana bagi kami engkau ku dunia sama pia na lamu nama pia aku dunia nami arang ko maka mapia wata mapia terak mapia walai mapia lopa mapia bulau adamun mapia biarang ko maka wa fil akhirati hasana. Na bagi kami kapan sama pihak wadungan na mauri. Na lamu nama pihak wadungan na mauri na miarang kumakapan. Pendengarkan demi apa nutul mo tamya kaisa na dinduang kay asa katawa mama. Oh, na penuh guna ngay sa karumanian. Asye rokaya. Lagi dua sa keto asye rokaya gusi kasana karumanian. Na dinduang ngay mama. Ay nga pangirorok bana atina fid dunya hasana. Inamin mabunga karumanian na rokaya. Amin. Dito sa duwa nga si kasana. Inamin kagiro fil akhirati hasana. Benar dia soto ngay mama. Ya, tayo siya ka. Buong pinagagar ka, nakasana. Baya buong arama, siya kasana. Dadalaw ka po niyugang arama. Kuhan, buong pinagagar, naraman natin dito na kasana, o pilaki natin kasana. Tingin na, tanap siya ka, baya ka. Dati na ba di ba na, gakalunmaan nagangaranan. Araw kaya. Kaya buong pinagagar ka, nakasana. Napagamin na kasapan. Tingin na mga tanap siya ka, baya ka. Dati na dapat nang giraw ka. Rabbana atina fid dunya kasana. Wa fil akhirati ruqayya. Goreng ditawlang go. Di pesiminan ka din nga tao ni maula-ula. Allahu akbar, Allahu akbar. Tadi yang mga orepan wallah. Ayam ano niyan, tadi itu isya. Kailangan nasub nyo kapamangan, nasub nga di pamangan na nauna, kailangan nakasabutan ka. Basta na inindaw na kadua, napangisir ka ba siya mga ulama. Alim mo ba, ito ni mana ini? Oh, so, pura di makapmana sa basara. Kami na sa nawa di nga di pamangdo. Sa nawa minindaw ni rakabsya. Data dia mutaguan ni kumna, ina ko sa mga luksanwa, na basta adu mo namatay. Nandiri ka pati metay, asar ko na mitong ko na dapat namilbang, napakasurga. Nadi guguruan, aduh, baga nakasakara ba, baga nakasasapat kasakway daw, sana indo nga kananan, agya ba sa Arab, relasyonan wala, kadi na nga ito ni maanan yan. Aman mawipot, tayo na ipagtungiran, nandiri nga patay niyan. Ubisya kay Pangilubo, ang ipagtungom yate na Allahu Akbar, sala ka ubisya, ba sa Arab, kadi na nga ito ni maanan yan. Ang maniraw na itong umiyate na anta dilang nimbabayo-bayo anta majanun. Nato ni maano to sakranap betengan. Ay siya begitu ngira sa kami ate na betengan. Na dinakata wala siran wala dinakata. Oh, ay kapamaka sama sa to amya kapiatanu. Allahu Akbar di siya ngami ate ni pengitungin na betengan. Sakana pelit. Atau malu dengan pakam itu saja puntung. Nah kata kalau nah ayakun ekapa ekasapulu aku patah. Itu na betul tahu mana. Ayakun ekasapulu aku patah. Nah ayabda'a ad-da'i binafsihi idza da'a li ghairihi. Igira kuna pemangani ka wallah ada baka kapangani nagu kagetare mo kapangani ka. Ada nakauna iya ginawang ka na ubusos sala kawarka. Basta pagni ka na una ka ginawang ka. Ya Allah, ridha akong kaya Allah.
Ya Allah, maaf ya kung kaya Allah. Nama pasat na susala ko rahman. Narakasana kaun sina abu siyama. Narakasana kaun sukarumakan mga watakan. Dan nakaw na unya ginawa ka. Di mapiya bakan dua ayaw mo paguna na susala ka, nasok man so ginawa ka. Ayaw ko na okay, naunin ka ginawa ka, na susala ko ka. Hadisa dia mo to amala ka mamatay gagawa. Ya Allah, penin ko na kaya Allah. Apya dia kumya ka surga. Asyarama ka surga sina agusyama musimeshesh. Mata mo malay gagaw. Ay ako na apne punginin yang wala napya dia ka surga. Asyarama ka surga si karumanyan. Ya Allah, apya dia kumya ka surga. Asyarama ka surga si meshesh. Mata walo dikasih ni siya naman na maore. Maka makasalungan na mauri na tiwala sa kakaruman niya na babay, sunod ka rin sa surga, sa kaamama narakakade, tika niya ko di sindag. Mga nakasindag, di nga di sindag ang suwan daw tanah. Daan nakauna ya ginawang ka na usog sukaramang ka mga matakas ina. Miya kada-kada ka naman ito pagbangan niya, tabi matang wala. Ayaw ipagbangan niya na diya ginawa niyan. Napakalilipatan niya sini na usya may na usya mga matain na usukaruman niyan. Kataon na ka, inishubu wallah, abasta pangani kakwallah, na pagpanakaw siya ay makna niya na inaakago siya maka. Wa qurram bigfirani, waliwalidayi, warhamuhuma kama rabbayani sigara. Teruang kaya Muhammad, teruang kaya Muhammad, ya Allah, rilayakum ka, rilayin karakan sumbala anuk sakan. Kalimuon ang kasiran, kumasaki ni kanda tarukini kalimuon nilalaga ina kumaito ako. Ina kumaito ka na ikal akin ni kalimuon rakaw Allah. Aabang kay na aka, natatantangan na kaalalang aga nakaangari ina aka, nawan na pasipan na pagkabayabaan niya na kuman, na din ang karaw na mamad, kagi ayamaan niya, na may ina makapanawata yan na pala din naka, kan, nandito lang siya di ba di sisipasipaan, tawala akong mapiyatam. Na Panginoon uswatang nang ngakalwita sa nganing kaso kinakanin na unay sungit akaw idumi ang buhay ka na una sa ramatataama ka na nga malamad manuman na gada-gada baan na miyatok na tao si ina kung may ito ka na ipumasa ka niya sa serela inutob ko sa serela na di ka niya pagkakan sa matagas ka kataon niya na lang ipanaka na malamaka pa ni pala na makakuha sa serila, na una puro-purupot niya sa serila. O nagalingan niya, pananggili-galingan niya noon, para di kasakitan, so palakang ka. Kanaba yung mga tuwatabi ay napupagi ka nakaginakan, namin yung makatawa-tawa RCA. Ay ako nakapagisi ka kinakagusyama ka na, ayaw mo na rin kapagisi nga kinakagusyama ka, nagina kumuliti nga rin. Ngipan, naama, baka nus ni sa balaba ko. Baya kapagisi mo, namin ka din na biyalang mangipan yan. Naina, baka sila sa balaba ko. Tapos din niya mga, tunikig ka ba ka no? Padana-padana ka no? Diyan ayaw makna niyan mga oripun Allah subhanahu wa ta'ala. Khashapulu agulima na ayatawassala ila Allah bi asma'ihi wa sifatihi. Ayaw makna niyan walahul asma'ul husna. Naigira ko na po mga nikakwallah na din ka di pamagaling na luwing sa mga ingaran niya na gusto sifat yan. Na gusto ka pingaran yan. Ya Rahman, Ya Rahim. O pengen kasih rezeki, nak pengen apa ya Razid. Beri rezeki. Di tiap lawan akaun. Ya Razid. Beri rezeki. Nak pengen kasih gagau, lemu. Ya Rahman. Masaling gagau. Nak pengen kasih lemu. Ya Rahim. Makalimuun. Nak pengen kasih rila. Ya Ghafur. Kau tahu, paririla. Ayaw maknanya, napadalo nakakwala sumaran yan. Datarang kaya mga ngalan namin, datarang ang anak na Abdul Basit, nagkapagayaptiwa kakwala ya Basit. Pagpamutamang kuriski. Ya Basit, pagmakabalang kuriski. Inuliga pa kaya mga pagpagaling na yung ngalan wala. Kami ang isap ng ngalan na Abdul Basit. Nanam na tumilurang na nga pagmadi di puno babasit. Basit, nag-iisabi na gano'n gano'n. Ari panuro. Naribas ko. Hindi ko nang bakit na. Sabi na kasi bas ko. Tadi nga na basit na nga niya wala kapunin ako na nayabas ko. Ano yung mapakap to? Basta kaya ngaran wala na di nga bumangalay niya biya buwag ka. Na ekasapulo ako na mo. Ang mabababoy ang naway ni talaga to sa kadalian. O talaga to sa nagabida talaga siya na mapita.
Sabulo gunung ayamana niyan nakagatarima ko pangani ngagu ada baka pamangani na ayakuna aqallahu wa malabis min halal na mabali siya pagkinaka paginumanaka di talaka na ng halal pamana isaw tuwa ada baka pangani mabaloy agatarima ko pangani ka aso panganang kanaka naso pangingin manaka naso ditar ka na mabaloy halal na pangani kadang wala katiriman wala so panganing ka. Jadi mo tatabihin tadi kan imam ni Allah, ya Allah nari dia kau engkau, ibsa nga bangalangan api aman ko. Api apa sa kasama ta di mama ko mga aliangan ha. Allahu Akbar. Basta pangani kawala na tabirkan na ilangan din. Dia gini halal. Ni kana sami ka. Nah itu nama di miyakan nakani lalaki siya miyakan nakani matu na pangani kadin ko Allah kapadu to syarat tagatarima ko pangani na diyan ko to halal so pagka na halal so pagino manaka na halal so dita naka ando mana to nabi ikatarima wala sangko ta pangani mama amit ko koraba bukian ko diserto na papalan diyan so Allah na ando mana to mana ikatarima wala ko pangani niyan so bangalay na haram na so panganang kaniya na haram na sundi ay mananiya na panginom niya na haram. Ayah ko na ikasapulo bito akapamangni ada akapamangni aku kagatalima ko pangani na la yad'u bi ithm ay maana nina ubang pagpangani iso pada kasamarata diga pakai berarti ya Allah na tengga sangat jaga itu ya Allah na pakaturunan dengan paranodo api apa juga pangani anak kapamangani anak tatagum ya kapakatebo diga tarima so pangani pagpangani na pada kana marata itu pakai nah ay kung niya kasabulaguan makakatarima ka pangani ada ba ka pangani na ay ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar na pasugo ka sa mapya na pasyapar ka sa marata datara kupantan ko ka are panro are buda zeludino na di na ri guru na ay manana na kasugo sa mapya ando sabab na uwan na miyan nagkasamap yan isugo ka pamilya isugo nga ko mga tangunin isugo nga ko maginaman isugo ka ko mga sharingan ka uwan na miyan nagkasamarata na siya para kasamarata na pada na nakakatarima ko pangani nagu okay ta ada bakan doa ayakun ay ikasapulo awsyaw na al-ibti'ad ani jami' al-ma'as na pakawatan ng kadin bagawaan ng kadin langu-langu uba na galabak ka amarata uba adi na galabak ka amarata amalanang batabya na kana kadin oy sa ayam makna niya nasangurang aswallah apadanan aadab sa kan doa agus kagatarima si iko pangnika sama nanan kadang-kadang 10 wagu siyaw dalam tanah niya pasad di nasitan mungkin wasang kutwa kitab berdoa ayam makna niya na adabul doa wal ijabah kita baka pamangni okay to kita kadua daw suka katerim ako panganitan di sabab balas sangkan wallah sama la balas askan mga bai misi seminar lagu dia nga mga pagalitan ako pakai live oy ada live na dia nga pagalitan mo siya kini pakatalimantan ako siya asya kini amanan niya na panor marung magu dia nga pagalitan no asi Arif Zainul di Syukur pakataliman na or mimir mabsang first district at yap nangari ang pangarihan na alim asyumar dalango-langon tanudon balas sangkan wallah adi siya ni mama makinig sa Facebook di bantay pakas surga ang kanwallah nagu dia mabunga mga Fatima nagu ayaman na lango-lango kan mga surga oy sama pada kurun mabu may ako nasa kanimi nila kota Dalam taran mama ka surga, sabar dia mapia nasya kamu tamana insyaallah. Balasan wallah adi yang apa nagun taman adi yang mananian nasya panuro. Ay uso karumanian nauso siya adi ng mga loksyan, mga pagarin niya mga babay niya. Lamun siya ay adi yang pati amananian nakapagunwan ni kira ng utaloks siya nasya attorney Khairuddin Fiskal. Saya mananian nasya nan derupa balasan kan wallah langung. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.